Bisan kung layo ra ang himutangan sa bagyong Betty dinhi sa Subo, naka-monitor gihapon ang mga LGU sama sa syudad sa Mandaue sa ilang jurisdiksyon kung ugaling dunay mga panghitabo nga matala. Subay niini lokal nga kagamhanan sa dakbayan sa Mandaue miawag sa mga residente nga makig-alayon sa kabaranggayan. Niyang report. Mibundak ang kusog nga uwan sa dakong bahin sa syudad sa Mandaue. Giubanan pa kini sa daklit nga paghangin apan wa ra hinon kaayo magdugay. Pagtuang sa uwan, nabalik na sabdayon ang kainit. Matod sa CDRRMO, epekto kadto sa pag-enhance sa southwest monsoon tungod sa bagyong Betty. Padayon hinuon ang monitoring sa disaster office sa kahimtang sa panahon ug wa pasab gi-downgrade ang ilang alert status. Nagi siya nagitang dang mga uwan, pero salamat for the only short period of time nga wa gyud siya ka-cause og any damage. So hopefully magpadayon ng nagana. Giauhag sa mayor sa dakbayan ang hugot gihapon nga koordinasyon sa kabaranggayan. Ingon man pakiglambigit sa buhatan sa pag-asa aron makahatag sa gikinahanglan nga forecast sa katawhan. Close coordination as well as with the barangays, no? Kay kibawta nga ang atong mga barangays, they are the frontliners. Mo nang usan ni sa atong kuan ang sa Bantay Mandaue. Uban ni Philip Patricio, Nico Sereno, GMA Regional TV Live.